sa aton nga colon, pwede nga mga-poison sa aton kaugalingon nga lawas. Ang super fiber nga bulig man sa pag-achieve sang isa ka balanse nga kabugaton or healthy weight. That is why as a medical doctor, personal ko nga gina-recommend ang paggamit regularly sang super fiber sang Life Extension. So fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines para sa masulhay nga pagpamuhin. Super Fiber, mabakal sa mga butika. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3 mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Rodzan Pharmacy. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labatan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labalang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ako si Princess, 25 anyos, lumad-lumulupyo sa San Remigio. Sa akong kabata, daghan ako gipamati sa panlawas. Kada adlaw ko mag-duty nga pering kapoy ang lawas. Na-diagnose ko nga naay anxiety. Dali ra pod kay ko matakdan og mga common nga sakit sama sa ubo, sikon ug hilanat. Tungod kay mubo kaayo ko resistensya. Akong uncle usa ka Hexbio user og na-recommend sa ako nga mag-maintain og Hexbio. Kada mata na ako sa buntag, gaan na akong paminaw, mas nindot na akong digestion og na-restore gyud ang akong gut balance. Mas dagsik ang akong panglawas kada adlaw. Ako si Princess usa ka Hexbio user. Irekomenda ba nimo ang Hexbio sa uban? Nasulayan, kasaligan o epektibo kini. Ang matag sachet sa Hexbio Probiotic ano kini 6 strain of Lactobacillus o Bifidobacterium na makatabang kini sa pagpalambo sa kahimsog sa atong intestinal flora. Makatabang sab kini sa pagpalig-on sa atong immune system or sa atong resistensya o panusab sa kinatibuk ang kahimsog sa atong tinai or gut. Pinagi usab sa sakto nga ehersisyo o pagkaon. Himo ang lakang alang sa labing maayong kahimsog karon tumarog Hexbio Probiotics. Mapalit kini sa mga suking butika sama sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, Metro Pharmacy, Gold Care Pharmacy, Mercury Drugs, Mid Express ug uban pang mga suking butika. Available sab kini sa Shopee ug Lazada. Hexbio Probiotics alang sa mas lig-on nga resistensya. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow. White rose. White rose papaya, wow. White rose. White rose papaya. May glow up with a white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power ×2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Testimonya sa kaepektibo sa Vitron Drops. Ano ganda mong pangalan? Regina Kadaanan, North Mapang, 44. Ma'am, unsa man day mo experience ani atong Vitron Drops na kay gamayng bata nga sa haom ani? Naa, ma'am. Pilay edad, ma'am? 4 months. 4 months. Oh, unsa man po nahimong epekto sa Vitron Drops para sa imong 4 months old nga bata, ma'am? Mahal ka siya, ma'am. Pamiro pa lang ng ilang gamit naman ang katulog. Ngayon, sa MSAL tutoy. Yun, na ako po siyang nakuanan sa iyang sakit nga katulitang kalibanga. So, nagkalibanga po dahil nag-apil ni imuhang 4 months old, ma'am? Yun mo, na-admit niya siya at wapa siya 1 month. Then, Vitron Drops imuhang gipainom sa iya, ha? Oo, ma'am. Hantod ka rin, ma'am. Maawa din akong gimintin. Vitron Drops. Mapalit sa mabutika o sa matindahan sa RSV Life Care Marketing Incorporated. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you
you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Life Extension Vitamin D3. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation, USA. I personally recommend a daily supplementation of Life Extension Vitamin D3 for everybody. This is the most practical and wise way to protect our health from diseases like cancer, heart disease, diabetes, and a lot of other health conditions. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Sa kabukiran. Paminawa ang programang sa atong banika. Kini magtudlo sa eksaktong pamaagi sa pagpanguma, pamuhi og kahayupan, livelihood ug tips pagpanalipod sa atong kalikupan. Inyong mabati matag adlaw Sabado sa alas 6 sa buntag. Kauban si Kabanika, Bob Malasarte. Gining maong tulumanon gihatod kaninyo sa Gonzalodo Enterprises. Nangita ka ba og trabaho? Sulbad na. Tawga ang Gonzalodo Hiring. Pagita si Vanessa Jane Villeza sa 0927-769-3539 o sa 0936-525-5112 o baka sa ilang email address hrdgonzalodoenterprises@gmail.com. Alang sa mga kaigsunan nato sa northern part of Cebu nga nangitag ready-mix cement alang sa inyong mga construction needs, tawga ang Midillion G-Belt Supply ready-mix cement. Garantisado og lig-on ang ilang ready-mix cement. Tawga si Baklit Ungon sa 0910-487-4037. Alang sa itong mga kaigsunan diha sa isla sa Camotes nga nanghinlan og ready-mix cement, tawga ang Camotes G-Belt Supply ready-mix cement. Pangitaas si Earl Villa Carlos sa 0945-2054-713. Ania na ang gipaabot sa tanan ang Miracle Soap. Magpabiling humot ang imong lawas sud sa 24 oras. Di ka na kinahanglan mo gamit pa sa deodorant. Ang Miracle Soap makapaputi sa panit ug manalipod batok sa mga katul-katul ug sakit sa panit. Gihimo sa Criskin Cuticals Skincare Products Trading. Katong gustong makaangkon sa Miracle Soap, mahimong mutawag sa 0916-731-9164. Miracle Soap, suway na! Well-maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Sa kini ang DYKC ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Talent, Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Member KBP. Oras sa DYKC Radio Ronda alas 9:12 sa Kabutagon.
Sigala may buntag, kumusta? Welcome aboard sa Karambulang Bisaya dinhi sa RPN DYKC Radio Ronda. Ini yung ubos nga alagad og karambulistas kanginan si Bob Malasarte, may makig-uban ni total as Jess. Ang akong partners John Tadlip Jr. doon na importanteng coverage ini mga oras murag dako-dako ni nga kalihukan mga higala. Labot ni sa kining clean up drive nga gipasugdahan ni sa ni among mother company mga higalang San Miguel Corporation, no? Si among boss dire, ang among big boss nga si Ramon Ang ni pasiugda man dako kay nga kalihukan mga higala dito sa Metro Manila, specifically kanang Pasig River clean up nga gipasiugdan sa San Miguel mga higala, San Miguel Corporation, ha. Gasto na gog binilyon ka pesos ang San Miguel Corporation, libre ang pag-count anang pag-deselt diha sa Pasig River nga karon wa nagyud mga higala makasinati pagbaha dito sa Manila City ug mga silingan nga mga syudad dito sa Metro Manila. Mao sana, that's the same version nga may buhaton sa San Miguel Corporation is a part sa gitawag ng social responsibility. Why gasto ang gobyerno? Mabutan na niyo karon taon mga higala kana mao report, no? Nya to sang suwan og tawag ang atong regional Public Information Officer sa San Miguel Corporation nga si Ma'am Girly Garces, no? Ay bahin ini dako ni nga balita mga higala. Arita sa mga naguna og dagko nga mga balita dito ta sa Koluhan, finally mga higala daghang kayog nakalitan ani kay si Senate President Alan Cayetano ni kuana nanaog na finally sa iyang pagka-Senate President. Nagasabot mga higala nga tungod ni sa grabe nga pressure mga senador. Actually, di na siya kakuha og igo nga gidaghanon aron magpabilin siya isip Senate President mga higala, no? Okay. Kining mga senador nga naa sa habig sa grupo ni Senate President Peter Cayetano mga hadlok ng lisang. Una nga nalisang ani mahigala si Chis Escudero. Nalisang kay gukdon magid sila. Nya gisampulan Jingo Estrada tanawa na priso. Nya ang nagsunod si Joel Villanueva mga higala, no? Atong i-try og makontak na ba nato si Jan kay murag it seems nga nagsugod na ang kalihukan karong mga orasa. So ang kanutog tawag palihog Mil, palihog lang Mil, ha? Okay. So, matod pa manghigala, naiglotan ng official statement si Senador Peter Alan Cayetano manghigala, human siya manaog isip Senate President. Ingon na siya, a grateful heart, mas mapasalamaton nga kasing-kasing. And unfinished fight, wa pang mahuman nga pakigbisog. Mao ni iyang mensahe manghigala, no? So, matod pa niya iyang napakita sa iyang pagkamortal, tao raman siya o kung siya'y maayo o niya iyang gihimo o kung siya'y gusto sa Ginoo nga buhaton alang sa katawhan kini ang paghimo sa makatarunganon, paghatag og ugma, pagkabanggiloyon o paglakaw nga mapaubsanon pinaagi sa Ginoo. Yang gikutlo ang kining kuan manghigala para kaning usas mga verso sa kining Biblia. Ingon din siya pagdayon niya kanaog manghigala, no? Ingon siya, let me begin by saying that I am grateful to God. Tagay kog akong sugdan ang kining akong pagigpuong pinaagi sa pagpasalamat sa Ginoo. Nga pinaagi sa iya kunong tabang manghigala, o sa butang ay iyang gisalig ngadto unta kaniya, no? Gikan sa Ginoo. Lakip na ang mga bugat nga butang sama sa iyang paghupot sa iyang katungdanan. Apan matod pa ni Cayetano manghigala wa na niya dawata isip o sa kaganti nga iyang taguon. Apan kini nagpakita nga usani kag bugat nga butang nga iyang pagadalhon sa iyang pangalagad. Kay matod pa niya ang kining gipatigbabaw nga pagsalig
ngadto niya paghatag og pagsalig sa Dios ngadto niya iyan ning pasalamatan, no? Matod pa ni Cayetano, dihang napili sila isip bag-o nga majority niya Mayo. Daghang kaayog mga pagsuway, no? Daghang tinguha nga kinalang ilisan ko siya. So, ingon siya, it is not how long you live, but what you do with the life you are given that counts. Oh. Ingon siya mga personally, I would rather have held this office briefly bisa to dugyaran ning nagunitan sa mubo nga higayon kini imong katungdanan, pero iyan ning gihimo pinagi sa pagka matinuranon unya iyang gipakita manghigala nga dunay direksyon ug dunay pagka matinud-anon ang iyang paggunit sa mao nga mubo nga katungdanan manghigala. Ato sang sesyon dito sa venue manghigala din dunay dako nga proyekto ang atong mother company San Miguel Corporation manghigala nining ilang gitawag social responsibility pangandam ni ba ang atong partner Jan nga tuwas gawas partner Jan, kumusta dia partner Jan? Good morning. Pila ka ba equipment? Partner Jan, good morning. Di ko lang ano pa sir kasi hindi pa lahat na napunta dito eh. Ang sa ngayon. Oh, partner Jan. Wa maminaw da. Oh, unsa dito lang kag intro. Una naana karon sa area partner Jan? Lima Boyno. Yes, sa area partner Bob. Asa na dapit ang area? Dire sa Eco Park katong former dam site. Yan ari ang ilang heavy equipment. Ang initial nila is 5 ka mga bako. Mga bako. Bako sa San Miguel Corporation. Sus, niliga no? 5 ha? Team leader. Di ay lang team leader karon partner Bob si Mr. Glenn. Okay. Glenn? Sir Glenn? Good morning, Sir Glenn. Morning. Good morning, Sir Glenn. Wow, part ni sa gitawag og social responsibility sa San Miguel Corporation, Sir Glenn, no? So, ikaw mo team leader San Miguel, connected San Miguel ka, sir? Sa San Miguel pa rin kami. Asa ba ka, sir, sa General Services? Actually, sir, yung team leader talaga namin dito. Ano lang ako sa publication dito sa may Bards, yung team leader talaga namin. Andun Sir, saan ka nang galing, Sir Glenn? Sa Maynila? Maynila. Oo. Ba't nakadestino ka temporary lang ang assignment mo ngayon dito? Kami lang yung nagbubuo ng ng mga Bards. I see. Bubuo kayo ng Bards. Ay, for sure, Sir Glenn, kayo din ang gumawa doon sa malaking proyekto ng San Miguel Corporation sa desiltation sa Pasig River sa Metro Manila, right? Opo, sir. Ang laking proyekto niyan. Di ba gumasto ang San Miguel ng billions of pesos? Billion yan, sir. Malaki-laki to. Kasi, ilang years ka nagtatrabaho doon, sir, sa special assignment mo sa dredging at the same time desiltation doon sa Pasig River? Yung malaking proyekto ng San Miguel Corporation. Almost na sir, mga 5 years. 5 years, ano? Grabe, ano? Pero wala na. Natapos na yung proyekto, wala na yung baha, di ba? Grabe, no? So, ito, special assignment mo naman, Sir Glenn. Ano ba yung family name mo, sir? Barrientos. Barrientos. Dami mga Barrientos dito, sa Cebu. Taga Cebu ka siguro, sir. Yung tatay ko, taga Cebu. Engineer ba, sir? Engineer? Yung tatay mo, mechanical engineer? Baka kakilala ko yun, si Engineer Barrientos. Hindi, ano lang yun. Andun lang sa probinsya yun, walang trabaho yun, sir. Akala ko, ang tatay mo, kabatch ko sa college dati. Kasi may batch akong si Engineer Barrientos. Pero yung kamag-anak ko talaga, sir, dito sa may Upaw. Oo, taga-Upaw. Oo. Mga taga-Upaw. Marami dyan, sir, sa Upaw, sa Mandawi City. Sir, pero doon ka talaga nag-base sa Maynila, no? Sa SMC sa Maynila? Opo. Okay. So, sir, kindly, pwede bang i-describe mo ano ang project
ang special project ngayon sa San Miguel Corporation doon sa Butuanon River? Ano to sir? Palaliman taka paanoin yung mga lupa dito. Alisin. So, desiltation at the same time dredging. Dredging. I see. Ganun din ang ginawa nyo doon sa Pasig River, di ba, Sir Glenn? Ganun din sir. I see. Pasig River, Tulyahan River, yun, dredging yun lahat. Oh, pero mas malaki yun. Ang Butuanon River, napakaliit lang. Pero, Sir. So, anong gawin ninyo, sir? Magpabricate kayo ng barge. Ang barge, sir, papasok doon sa Butuanon River para doon ikarga yung mga i-dredge ninyo ng mga putik, mga bato, at ano pa yung nakabara doon sa Butuanon River. Ganun bang gagawin ninyo, Sir Glenn? pero actually sir, buo na to yung yung mga barge. I see. Sir, paano papasok dyan? Makapasok ba doon ang barge, sir, ninyo? Andito na nga sir eh. Oh. Nakalutang na eh. Na doon ba? Ano ang capacity ng barge ninyo, sir? 50 cubic yung lagayan ng lupa, tsaka 10 cubic. Di malaki-laki. So, pwedeng magkasya doon at saka pwedeng makapasok sa Butuanon River, sir, ano? Sir, yung desiltation at saka yung dredging nyo sa Butuanon River, free ba ito, sir? From San Miguel Corporation? Libre yan. Naku, grabe, no? Yung social responsibility talaga ni Sir Ramon Ang para sa mga sambayan ng Pilipino, sir. Hindi joke ito, Sir Glenn, di ba? Tulad sa nangyari doon sa Metro Manila, yung mga malalaking rivers doon na ginastuhan ng billions of pesos ni Sir Ramon Ang, libre yun eh. Libre yun lahat, sir. So pati Walang dito sa Cebu, Sir Glenn, pakitanong lang, ilang buwan or ilang years, abot kayo ng years o 1 year ang dredging operation nyo dyan, sir, sa Butuanon River in preparation sa darating na tag-ulan? Actually, sir, pinaparasto lagi. Yung trabaho namin dito, sir, laging ras. Para hindi kayo maabutan sa tag-ulan, sir? I see. Ano ang target date na matapos? Ilang months o ilang months kaya, Sir Glenn? Di ko lang, sir, kasi sa operation na yung niyan eh. I see. Ganda, napakalaking trabaho niyo dyan. Kasi palagi lang, sir, minsan nga, dami nang namamatay, lalo na tuwing tag-ulan, kasi palaging nag-overflow yung Butuanon River na yan. Kasi nakita nyo sa actual site dyan, sir, silted na talaga yung Butuanon River, di ba, sir? Opo. I see. So wala kang estimate kung ilang months o isang taon ba matatapos yun? Wala akong estimate, sir. Kasi sa operational na yung niyan, yung estimated niyan. So, ngayong araw na ito is ito ang formal date, ito ang formal na araw na mag-start kayo sa operation? Pa lang to, sir, preparing. Preparation. Pero may program ngayon, sir, dyan, Dito sa may Butuanon. Malapit dyan sa ano ba yung may forestal areas dyan, sir? Yung mini park? Eco Park. May program kayo dyan, sir, Parang bukas. Bukas pa? Pero sa ngayon, nag-prepare na kayo sa mga heavy equipment na gagamitin? I see. Sir Glenn, maraming salamat po at sa pakibalik sa communication natin doon kay partner John Tadlip. Maraming salamat, Sir Glenn, ha? Sige, sir. Sige. Okay, si Glenn Barintos, manghiga na. Adaan pag yun, tag-anan ginako. Taw-taw na niya ganda sa akin dito sa dredging operations, Pasig River, sa itong mga sapa ngayong gisgutan. Partner John! Ano ba, ato nakita niya ang tulog ka barge siya, part ba, mo ilang silbing platform sa long arm. Ang kaning long arm, magikarga niya sa kaning barge, part niya. Napod sila
bars gihapon nga porma nga sudlan sa mga katong lapok nga ilang ginabuhat gikan din sa sapa. Unsa to but pasabot nimong long arm? Unsa nang long arm nga equipment karon bukan kadungog ana pa ni dyan? Kaning long arm gani mo kabkab gihapon ba kanang may para kabkab nga kuan. Bakko gihapon sa nga type pero taas ang iyang kamoy, kuyamoy. Miga no? So kuan gyud na kag specialize gyud na paghimo no? Mao gini ang purpose kay ang kaning lapok-lapok ilawom pa magino siya. Ato makabot gyud niya, makawag gyud niya sa ning long arm. Okay. So kaon ni mga lapok. I Karga see. po sa ilang barge na kuha nila. So, may ilang silbing sudlan sa mga lapok na buhat. I see. Okay. So kapag bagbab ang kaning sapa dire, itong tani ang masita nato karon nya mura ni nagtaog kay ang tubig gikan sa ubos padung man sa sakas bukid. Ang iyang direksyon pa na mga sagbot. Okay. So ang kanang ilang barge din ha partner dyan musod lang na diha panhosting taog. Yeah, naglutaw na gini sa bar ba dire sa sapa mismo. Pero og tinghunas makasud gyapon na diha. Kunas mo ubos ay ang level ani kay na naman siya sa nagkuan gyud lutaw man siya diri sa sapa. Ang iyang gidako sa sapa mura po siya karsada nga kuan 3 lanes. Okay. Nya ito lagi ang kuan sa pagkita sa sapa diri. Okay. So why program karon din ha partner dyan? Kuan pa man sila. Pamabot sa ilahang mga kuan karon mga personnel. So ana gid sa Eco Park ang ilang program? Ang Eco Park rin sa ibabaw mo lugsong man ni gamay. Okay. Aside sa kanina mga long arm rin sa sapa mismo na nga gisakay sa barge. Napo dito sa ibabaw upat pod ka kuan bakho. May gano? Seryoso diha? Kining proyekto sa San Miguel Corporation ha? Dako ni siya nga kuan pariwag ato makita dako ni initiative. May gano? So na po nagporma sa kalsada gid para magian pa daw ni ubos. Lang cleaning operated. So naghimo sila temporary nga agianan para sayon para sa mga heavy equipment pagsaka kanaog gikan sa sapa. Gikan mismo diri sa Eco Park na ipanugsong diri na sa may sapa na. Ilang himo agdan access. I see. Okay. So, balikan natin ka unya og napatay igo nga panahon partner dyan kay interesting kay ning mga proyekto no kay so far I think this is sa history sa Mandawi mao ni unang higayon nga dunay usa ka nagpakabana nga kining usa ka private company nga pero wata kasi kay bao sa daog pero sa gisulti ganina ni Sir Glenn Barrientos nga libre ni parihan ni sa gihimo gyapon sa San Miguel Corporation dito sa Metro Manila in which si Ramon ang gastog binilyon ka pesos libre way gasto ang gobyerno pag-dredge, pagpalaom o paglimpyo sa Pasig River o sa mga silingan nga mga sapa. Sige, balikan ti ka unya karon taw partner diyan ha unya basig buhurot na wala ni di ka kakwas mga nindot kang videos ya. Okay, partner ba sa nanukad rin sa Eco Park sa Mandawi City. Yan, partner. Hilisod signal ha. Si partner Jan Tadlip Jr. nanukad dito sa tumoy nga bahin sa Butuanon River dito sa Habig atong karaan bitaw nga dump site mga higala sa kana gitawag na narog Eco Park no. Okay. Nindot ning balita. So nya natog tawag hog natay chance makatawag ta ni Ma'am Girly Garces mga higala ato Regional Information Officer sa San Miguel Corporation. Okay, ato tong balikan mga higala no. Para ato wa masayod nanaog na actually sa iya katugdanan isip Senate President kay duha man ni ka grupo manghigala. Duha man ni ka grupo kining kay Peter Cayetano Black og kining para I don't know sa kay may tabo no nga kining ni sangat man sila og petition nga nangay sila og opinion manghigala sa Supreme Court o di ba gusto nila nga ipabasura ilang gi-question manghigala ang lakang aghimo sa grupo ni Gatchalian. Pero ato sining hisgutan ha.
So karon lagi ba daghang nakuha na din nakalitan. Kay karon lang yung buntaga mga higala. Nanaog isip Senate President sa Cayetano Black si Senador Peter Cayetano mga higala. Ganun nanaog man siya, di naman siya kakuwas majority mga higala. Kinsa may nagdaog kinsa may nakadaog majority sa Gatchalian Black si Senador Joel Villanueva nga nagatubang og plunder case. Hadlok yun, no? Hadlok yun. Si Senador Joel Villanueva manghigala, no? Kay karong butaga, ni pahibaw man. Si Ili? Bahin sa unsa man? Okay. Indot sa nida? Okay. So, nasakmit sa grupo ni Win Gatchalian manghigala ang majority. Nakakuha na sila 13 karon. Human, si Joel Villanueva, ginganlan bin traidor, hudas, unsa pa, tanawan yung Facebook, bisag kunsa na lang, no? Dita maglangay, ato sa dawaton, ang usa ka live report, gikan sa atong Karunda, Ili is pinakalabot ining nasakmit, nga mga imported, nga mga karne, mga higala. Karundang Ili, go ahead. May buntag ba po sa itong mga tigpaminaw sa atong tulumanon din sa DYKC. Bagulatan ni Paul Bob, no? Sa area nga gilubngan ni atong 1.5 ka tonelada nga hot meat or kini bang gitawag og mga frozen imported meat. Kadaghan ba? Nasakmit atong niaging adlaw. Dito sa Block 27 na sa dool nga bahin na din sa buhatan. So, nangulo sa maong pag-dispose nining maong mga hot meat or kining frozen meat ang among Assistant City Veterinarian si Dr. Ed Galaura. So, niya uban nato ron, actually naabot na sa opisina ron atog ihatag. Sabihin ka? Si Dr. De Laura, ha? Dr. Ed Galaura. So, Galaura, atong ihatag ang microphone, atong cellphone, Bob, no? Ni Dr. Ed Galaura, ang atong Assistant City Veterinarian. Okay. Doc, si Bob sa DYKC. Doctor, good morning, Doc. Good morning, Doctor. And congratulations for a job well done. Actually, sir, katong ato ang pag-confiscate is part na ito sa ato ang trabaho, o sa atong mandate. Timingan lang ito sila na ang naka-inspection sa time nga naa sila dito, isa ka to ang City Veterinarian nga OIC, which is si Dr. Jessica Maribohok. So that's why na kuhaan din sila og produkto, no? Kay since nga pag-check sa mga meat products, dapat na-accompanied nga mga documents, but gipangayuan sila, gitagaan pa sila og pila ka minutes present, pero wala gyud sila nakapresentar. So, mo to nag-decide si Doc sa pag-confiscate sa mga produkto kay nakalapas magini sa ato ang mga food safety regulation. So, labi na sa ato ang Meat Inspection Code o sa Department of Agriculture Administrative Order number 6, which is mao na siya ang batarang balaod nga maoy nag-regulate sa mga frozen o imported products. Dr. Galaura, sir, Dr. Kinsey, tagian ni sir? Sa ako ang side, Sir Bob, dili ako makahisgot regarding sa tagiya. But si Doc Jess, kay nagka-istorya man sila, siguro na siya'y maka-isulti kung si tagiya. But sa ako wala lang ko ni, nangutana po ni Doc regarding sa... Pero at least, Dr. Galaura, na santa ninyo, kay delikado man eh. Wa man mo agyo ka ng thorough inspection. Wa man mo agyo sa standard nga process ninyo da. Yes. Sakto, sir. Ang atong basihan yun, dili man ta pwede mo ingon nga magbase lang ta sa naong sa produkto kung safe ba siya, dapat na-joy accompany nga mga documents. Kay mo man na siya ato ang basihan yun nga safe yun ang mga produkto. Dok Ed, pilay kantidad ani, doktor? 1.5 tons man kuno ni. Pinaghana di ani? Based sa assessment nilang Doc gahapon, mukabat ni siya og I think almost 500,000. Dako di ay, no? Oo. Pero mao ba kani ang unang maura ba kani ang unang higayon sir nga kining grupuhan nakapalusot og kining mga hot meat ni. Tawgon nato nig hot meat kay wala mo kuwag mga dokumento, di ba? Yes.
based sa ato ang terminology nga gigamit is hot meat siya based sa definition sa Republic Act 2296 sa Meat Inspection Code of the Philippines. Ya kanira ba Dr. Galaura og madakpan na ni moingon din nga unang higayon ra man ni pero daghan na gud sila kapalusot. Paita no? Based sa amo ang observation sir kay naman tay mga kauban nga magsigig agi-agi po diha kay actually ang area is duol ra gyud sa amang office. O nya nay moingon sa una nga nay gyud sila makita diha nga mitban nga mag-standby nga napoy mo gawas. Nga kuan lang yun, na timingan lang yun to sila gahapon, the other day, nga napoy tuyo ang ato ang OIC dito sa area. Kaya nag-site visit sila regarding sa mga umaabot na mga project ba. Nga timingan, nga naimitban, nga naay produkto. Siyempre, as part sa mo ang mandate, kaya na may produkto nakita at the same time, is meat products man siya, nami katungod nga mangutana. No? Di man dapit ni sir kanana ang ilang area. Block 27. Sa? Di dapit sir, Block 27 unsang area, unsang barangay? Sa barangay Mabulo, sakop siya sa barangay Mabulo. Grabe no? Doon siya sa ato. Doon ra makay sa inyong opisina Dr. Galaura oy. Sir, wag sa mahadlok ninyo. Sama. Pero kan siya another block siya, sir. Sir Bob. Pero bisa na pila ra man malabay ra gyud nagbato. Kaduol ra na, wag sa pagpangikog. Oh. Doktor, hasta ang van inyo nagisakmit. Gilubong na namo. Dili ang van sir nagikargahan. Ang meat van ebidensya mo to. Wala na mo gihold. Ang amo alang actually ang ato sir pag-enforce is ang meat products lang amo ang kuhaon. But kung ato siyang ipasaka ngadto gyud sa taas nga husgado, posible nga ang ilang mga kanang mga gigamit like sasakyanan, pwede na nato siya ma-hold. But anyway, wala lang namo gi-hold. Kaya siyempre, dapat tayo consideration ihatag kay siyempre dako-dako naman gyud to nga kantidad katong ang biscuit. Oto nga ang meat products na lang gyud at para malikay nga mahatag ko sa pag-distribute ba. Si kini mong distributor sir at agiyani mag-atuban ning administratiba nga kaso? Dili na. Wala pa namo na. Multa lang usa sir. Pila kay multa ani, doktor? Amo alang i-update si mga tanong lang ko ni Doc Gis regarding sa uban pa nga action na mahang ipahamtang, but sa karon ang iyang gihatag sa ko nga kaning sa katong pag-dispose lang sa no gihatagan ko niya sana to supervise sa pag-dispose. I see. Karon mag-istorya may regarding sa uban pang mga action nga mo ang ituki. Asa mo to? Dili ka to kalutod sa mga scavengers? Dili. Laho mo nga. Gibubuan na mo disinfectant nga. Baho kayong disinfectant. Butang chemicals, no? Dr. Ed Galaura, sir, congratulations for a job well done. Kani paghatag kining inyong nahimo nga performance karon paghatag ni full assurance sa mga mulupyo das dakbayan sa Subo nga you're doing your job well and gisiguro ninyo nga luwas og safe ang karne nga ilang makaon nga supply diha sa dakbayan sa Subo. Congratulations Sir Ed, ha? Yes Sir Bob, thank you. Si Dr. Ed Galaura to mangigalang assistant meat inspector sa Cebu City. Eli? Sir, yes, Bob, moto no, ito ninabi si Assistant City Veterinarian. Siya sa head sa City Meat Inspection Services, Dr. Ed Galaura. Siya nag-supervise sa maong kwan, Bob. Actually, diha ko pag-operation na to, Bob, no? Na private ko. In fact, ganahan kita ko mag-live, pero may signal ito. Karon sa paglubong, mag-live ako sa atong page. Wag po signal. Wag yung signal. Doon ako yung mga video, do actually ni agi gid og proseso tanan, no? In fact, ang gilubngan kating lauma, Bob, kay nagamit mag yung bakho. O niya dito gipanglabay ning 1.5 tons nga karne, medyo na nima ako na, Bob, o niya oto sige kaingon na gitig ni siyang valor og 1.5 million. Okay. So
So muna sakto nang imong gingon bab nga pasidaan ni sa to mga negosyante kay kato wa ba gito moagi wa man to certificate of meat importation na gipangita sa nga dokumento. In terms of that, naman na sa kining balaod nga i-confiscar gyud kay labi na ilan to kadagko niya. Ang nakapait sa bab kay ang gibutangan nila gipanglarat gipanglarat lang sa kuan sa yuta. Grabe ha. Kahugaw. Ang sanitation ba? Question sa dito man nakadeparar si Doktora Jessica kinang yan ang gikaingon. Isuroy na to dito sa Block 27 kay may site inspection ba sa kini bang ato magud itukuro na ang bagong opisina sa DBMF, no? Unya pagtan-aw dito naglarag nagpasag dito niya ang giksik ko sa manidong mga duha ni commitment. Usa ni ako ani siya ma'am kana nanong larag bla niyo na asa may yung mga document ani. So diha na nahitabo ang pagsusi niya. It turn out tawagan ng tagiya wa gyud komi kining certificate of meat importation nga gikinahanglan basta mga frozen meat bab. So muna sa background nining mao na pagsubmit mao mga items nya karon gilubong na isip pa part sa proseso karon da bab. Okay. Di ka na lang diri sa DBMF pag-abot na mo diri sa opisina. Kini si Higala Eli Espina sa atong pagbalita dinhi sa Radyo Ronda DYKC. Salamat ang atong Karonda Eli Espina. Sige. Nagtuloy-tulo kabuk ang gilupigan atong mga negosyantiha. Una, ang mga tao nga mopalit, no? Ikaduha, ang gobyerno. Ikatulo, gilupigan nila ang sa ilang gilupigan mga higala, ang atong nasunod nga gobyerno kasi lang tuman sa mga lagda sa kalabot sa pagnegosyo og karne. Kalimot sa lamian nga kape, ang Coach Eddie's 10-in-1 healthy coffee with carnitine. Nya doon na pa'y mas gipalambog lami pagyud kay nga Coach Eddie's 10-in-1 healthy coffee nga gitawag ni for men. Mubalik ang karambulang Bisaya. Kauban gihapon ninyong ubos nga alagad sa kanginan. Ako si Bob Malasarte, unya nga akong partner nga tua sa gawas doon ay live coverage mga higala. Atong oras alas 9:45 sa kabuntagon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check hatod kaninyo sa Hex Bio Food Supplements. Time check hatod kaninyo sa Oriental Port and Allied Services Corporation kon Opascor. Time check hatod kaninyo sa To Go Travel. Safe, sulit, saya. Ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Mas murang alternatibo sa makabuhay? Bakit ka maniniwala sa ibang brands? Kaya nga mura, kasi kulang. Huwag tipirin ang iyong kalusugan. EXL Coffee Mix. Gawa sa native purple corn, Arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava, at rosehip. Tiyak na vegan, gluten-free, at low in caffeine pa. Plus insulin plant na tumutulong magpababa ng mataas na blood sugar level. Siguradong healthy ka with EXL Coffee Mix. EXL Coffee Mix, the non-acidic coffee. Iwas asim sa sikmura at iwas heart palpitation. For a better and healthier you, switch to EXL Makabuhay Plus. Sa EXL Makabuhay, dagdag buhay. Makabuhay! Mahalagang paalala, ang EXL Makabuhay Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Testimonya sa kaepektibo sa Vitron Drops.
Kinsa gani ni ma'am? Si Jubilin Galvador sa Sinabuagan. Valencia, ma'am. Ma'am, unsay mo experience ani atong Vitron drops? Ang akong kuan sa Vitron Drop, nanganak manggod ko og triplet. Kanang gagmay kay sila ba, naglibo ko kung unsa akong ipainom sa bata nga, ganado ilang tulog ug pagdidi. Nya kay nakaduog man ko sa Vitron Drop, nagpalit akong bana, dayon ako silang gitistingan. Daluyan sa Ginoo. Abti kay sila atong nga time na ako silang gipainom sa Vitron Drop kay patong isa kay mahagwa na nimo siya, makatawa na siya. Maminaw sila sa imong tingog. Alerto kay sila sa ilang panghuna-huna ba. Kung kinsa toy adunay mga bata pa, infants pa nga gagmay, gamitin niyo sa Vitron Drops para hinsog og labsik ang inyong mga anak. Para sa ako, tripit akong anak, akong gigamitan ako sila. Since nga, gamay pa sila akong gigamitan og Vitron Drops. Vitron Drops, mapalit sa mamutika ug sa mga tindahan sa RSV Life Care Marketing Incorporated. Laging alright sa Starlight Fairies, nakakasigurado mawagayin mo. Laging alright sa Starlight Fairies, halika na sakay ka na. Halika na sakay ka na. Terrific ang saya with Starlight Fairies. Lakbay na! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, ang makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Padayon kang naminaw sa programang Karambulang Bisaya. Nganong highly recommended ang Life Extension Vitamin D3 para sa type 2 diabetes. Ang adlaw-adlaw nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3, dunay duha ka importanteng mga papel sa mga tawo nga dunay type 2 diabetes. Una, nagtabang batok sa insulin resistance. Sa type 2 diabetes, ang insulin dili epektibo nga makapahimo sa mga cells nga mogamit sa glucose. Resulta nini musaka ang sugar sa dugo ug mahimong hinungdan sa komplikasyon. Pinagi sa vitamin D3, mahimong mas sensitibo ang insulin ug mas epektibo kini sa pagdala sa glucose ngadto sa mga cells. Ang resulta, mas maayo nga kontrol sa blood sugar ug mas ubos ang risgo sa diabetes complications. Ang Life Extension Vitamin D3 nagapalihok sa insulin gene sa pancreas. Ang vitamin D3 makatabang usab sa pancreas aron magproduce og igong insulin. Kung igo ang insulin, mas dali magkontrol ang blood sugar ug balikayan ang grabeng epekto sa diabetes sama sa kidney damage, heart attack, stroke ug uban pang organ damage. Recommended dosage para sa mga diabetic 3 ngadto sa 5 ka soft gels matag adlaw. 2 ka soft gels human sa pamahaw, 3 ka soft gels human sa panihapon. Para sa dili diabetic, maintenance lang, 2 ngadto 3 ka soft gels kada adlaw. Okay, gano ang Life Extension Vitamin D3. Gisuportaan kini sa daghang medical studies o mga doctors. High quality, limpyo ug potent formulation gikan sa USA. Affordable, 12 pesos kada soft gel. Certified LE, seal aron malikayan ang peke. Asa man mapalit ang libre nga check-up, mapalit sa mga butika sa Cebu City o Cebu Province para mas masiguro ang imong kahimsog adto usab sa Life Extension Integrative Medical Clinic and Nutraceutical Pharmacy, Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard, Cebu City, Consolacion, Cebu Province at bang sa Jollibee. Libre nga medical check-up Lunes hangtod sa Sabado. Integrative medical practice nga nagamit sa scientifically validated nutritional products. Life Extension Vitamin D3, prevention is always better than intervention. Life Extension Vitamin D3 available sa Ross Pharmacy, 360 Pharmacy ug tanang butika o drugstore sa Sugbog probinsya sa Sugbo ug mapalit pod kini sa Life Extension Clinic sa Cebu Doctors Building,
Osmeña Boulevard, Cebu City. Nakakaproblema sa paglibang? Mag-inom sa Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Garantisado nga epektibo. Sa duhang tudbalo ka oras, imo na mapagawas ang higko ka makahatag umas tautan ug makamatay nga sakit. Ang hugaw nga colon, ang una nga silent killer. Death begins in the colon. Mag-Super Fiber. Mas makita natong mayong resulta kung ato ubanon sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kag Super Fiber. Para sa himsog kag maayong digestion, mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika. Super Fiber, ang number 1 nga pangontra sa constipation, number 1 nga pangontra sa irregular bowel movement, o number 1 nga pangontra batok sa colon problems and colon cancer. Ang regular nga pag-inom sa Super Fiber kay makatabang sa paglimpyo sa atong tinai para malikayan ang pagtipon sa mga hugaw nga mo hinungdan sa mga sakit sa mas colon polyps and ulceration o ang pagtubo og polipo o pagkasamad sa intestinal lining nga usa sa mga rason sa pagtubo sa cancer sa colon. Ang Super Fiber kay garantisadong mulimpyo sa atong tiyan pinagi sa pag-flush out sa natipon nga hugaw sulod sa atong colon. Kinahanglan nga imnon kini 30 minutos sa wala pang panihapon sa sulod lang sa 4 ngadto sa 8 ka oras human sa pag-inom sa Super Fiber mawagtang na gyud ang tanang hugaw sa atong colon ug makahatag lang kini og kahupayan sa atong mga tinai, tiyan ug lawas. Ang Super Fiber karon ang number 1 colon cleansing product nga girekomenda sa mga medical doctors. Ready na ba sumakay? Ang buong Sa To Go Travel, biyahing pinasayag ka. Libre na ang 50 kilos nga bagahe. Libre pagyud ang pagkaon. Sa timog biyahe, komportable ug spacious ang cabins. Napakay legroom. Mura kag nagbakasyon. Bisag nga biyahe pa lang. Daghan kayong activities on board para malingaw ang tanan. Mas barato pa kung group travel mo sa pamilya o kaha barkada. sulit, saya sa tugo, let's go! Download sa To Go app o adto sa pila ka duol nga To Go store o travel agent. Sulit, saya, sakay na sa tugo! Opascor, Oriental Port and Allied Services Corporation. Tungod kay kibalagiya sa mga mamumuo, mutahod sa kahog ug katungod sa mga mamumuo na himong malambuon tungod sa panalangin sa Ginoo. Opascor, ang panaghiusa ug paningkamot sa kalambuan gitumong alang sa katawhan. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with a White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa kabukiran. Paminawa ang programang sa atong banika. Kini magtudlo sa eksaktong pamaagi sa pagpanguma, pamuhi og kahayupan, livelihood ug tips pagpanalipod sa atong kalikupan. Inyong mabati matag adlaw Sabado sa alas 6 sa buntag. Kauban si Kabanika, Bob Malasarte. Gining maong tulumanon gihatod kaninyo sa Gonzalodo Enterprises. Nangita ka ba og trabaho? Sulbad na. Tawga ang Gonzalodo Hiring. Pagita si Vanessa Jane Villeza sa 0927-769-3539 o sa 0936-525-5112 o baka silang email address hrdgonzalodoenterprises@gmail.com. Alang sa mga kaigsunan nato sa northern part of Cebu nga nangitag ready-mix cement, alang sa inyong mga construction needs, tawga ang Midilin G-Belt Supply Ready-Mix Cement. Garantisado og lig-on ang ilang ready-mix cement. Tawga si Bakilit Ungon sa 0910-487-4037. Alang sa itong mga kaigsunan, diha sa isla sa Kamutis nga nanghinlan og ready-mix cement. Tawga ang Kamutis G-Build Supply Ready-Mix Cement. Pagitaas Earl Billy Carlos
sa 0945-2054-713. Adi ana ang gipaabot sa tanan ang Miracle Soap. Magpabiling humot ang imong lawas sud sa 24 oras. Di ka na kinahanglan mogamit pa sa deodorant. Ang Miracle Soap makapaputi sa panit ug manalipod batok sa mga katul-katul ug sakit sa panit. Gihimo sa Chris Skin Cuticals Skincare Products Trading. Katong gustong makaangkon sa Miracle Soap, mahimong mutawag sa 0916-731-9164. Miracle Soap, suway na! Well-maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Hoy, gabay na lang kita. One minute na lang para ito ning ipadangat ning lain nga kontrobersya sa Mandawi City Manghigala. Ang buhatan sa City Legal Office sa Mandawi City Manghigala nagplano ron nga mosang atong kasong kriminal batok niya itong mga doon na ba yung mga incumbent officials diyan sa Mandawi City, di ba ka sa mga previous nga mga officials sa Mandawi City nga nalambigit ining pagpalit gamit ang pundo sa Mandawi City og luna 4,000 square meters sa barangay Cambaro nagkantidad og 32 kamilyon ka pesos. Pero mutumog sa di Manghigala, no? Ang usas nakapirma ko no sa maong transaksyon 20 ka tuig nang namatay. Kapirma pa rin ang patay. Sus, humad mahibawa ni si Mayor Junkie Uwano man ni Ignat ang kila yun. Unsan may tao niyo eh. So, gito na aning Mayo, mato pa ito ni Sally Maligon Manghigala, wa usa gibensyon ni Mayor Junkie Uwano kinsa ni kini mga tagas ka opisyal o kining mga kawani o empleyado das Mandawi City Government sa previous administration nga nalambigit ining illegal nga transaksyon sa pagpalit og yuta nga ang tagiya Ghostbuster. Himo mo na unsa no eh. Nya si Madeline Aquino Manghigala diha sa Pasil nangutana unsa na lay mahitabo dahil sa ilang kaso nga gisangat nga nag-question sa pagpangangko ni Gatchalian nga kining sila maoy majority nitong June 3 nga kwan paglingkod ni Gatchalian wala mot an academic na to no mot an academic kay ni step down o nanaog naman Manghigala si kanhi Senate President Peter Cayetano. Pabuta pa ang uban na nga mga dagko nga mga balita Manghigala dinhi sa atong mga programa sa RPN DYKC Radio Runda. Sagan sa akong partner Lito Acaso dahil dito transmitter din sa studio sila si Ramil Madira o Glenn Tudtud. Sagan sa akong partner nga si John Tadlip Jr. dunay coverage dito Manghigala sa Butuano Rivers, Mandawi City, John Tadlip Jr. Inyong karambulista Bob Malazarte, daghang salamat, mayong buntag, and may God bless us always. Tung maong balita gihatod kaninyo sa ACS Manufacturing Incorporated ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation.